Hi, hello, may butag may tuming hapon yung tanan dira mga bayt ko nga sa namutang may paglanta na pod karon sa akong video ang yung silingan diri mga bayt na ana pod diri sa kusina mga bayt gumikan kay maggamagama na pugog kalanon mga bayt dugay-dugay kuha ka video mga bayt gumikan kay busy-busy yung silingan mga bayt nagatudog kuha sa akong binhi mga bayot. Unya na pay trabaho diri sa balay mga bayt manang wag yung kukaw na hunaw voice over mga bayot. Adto ra ni isang adlaw ni nga kuang mga video nga ipang butang diri mga bayot wa akong gi-insert na lang tanan mga bayot. Do gumikan kay gadali-dali yung silingan mga bayot karon pa ko naka voice over mga bayot kay murag dili busy-busy yung silingan karon mga bayot kay Domingo maron dre. Ato din isang adlaw nga among sudan mga bayot ang ubang sudan nga akong gipanggama-gama ang mga bayot gipanglumutan na din sa kuang cellphone mga bayot kay wa palagi ko ka gama mga video mga bayot pero karon mga bayot kani sa laman ako ipakita ninyo mga bayot aron dapat ko ma-upload sa akong channel. Sigon pa sa akong gingon nyo kaniya tuway na lang gyud ninyo suwira ning ako ang gipanggama diri nga sudan mga bayot kay inyo mga lanag mo ako pa hinungdan. Pero pareha mo sa kuang panudlanan mga bayot nga bagtik pug kay mga bayot. Sundan na lang po ninyo mga bayot kay kung na gani makalap sa inyo ang kusina ngay naning susunin nga mga bayot ipang mahagbong na lang po na ninyo din sa inyong patatas. Ang patatas nila diri mga bayot dili gyud pareha din sa tuwa mga bayot sa kabukiran mga bayot o dinha gyud sa Pilipinas mga bayot ang presyo mga bayot no bulo barataw na ilang patatas diri mga bayot sa gadadlaw nila na ikanon mga bayot gumikan kay product ni nila diri ako din gibuntubuan og mantika dira mga bayot magsinaw-sinaw po ni mga bayot ako sa dito ditong gipa init ang kalha mga bayot ako sa puning iuswag din diri mga bayot ang akong lutuonon mga bayot ako sa ning ayagon mga bayot basta ayag mga bayot bay kay kuha na mga bayot kay mga yagay mo ko kaniadto mga bayot og kanang islagan bitaw sa mais mga bayot kay mo pa man ang ayagon kaniadto mga bayot aron wag gyud mausik mo mga bayot katong di na gyud taon makaon mga bayot danghan kay sungo mga bayot mao na to ibutang na mo sa tugkaran mga bayot kay ilawog sa mga manok-manok kadunay putak-putak mga bayot sa mutang makitag uwak. Gilanda-landa din ako ni mga bayot no din mouswag na ko din ni mga bayot sa kuang gibutang kalha mga bayot kay init-init na gyud mga bayot bater mo akong gilunod ra mga bayot kay naman pud sila din hioy margarin mga bayot klaro pagka istorya mga bayot ang akong makagupa mga bayot di na sila ganahan og margarin mga bayot mas ganahan na sila bater mga bayot og oil mga bayot basta magamagama nga inaning kalanuna mga bayot ang margarin kaniadto sa mga bayot murag makakaon ra man kaniadto mga bayot og luto ginanggang ang among silingan mga bayot og ako magirikanan kaniadto mga bayot og dili mga bayot kanang maghatik-hatik mga bayot di man gani usahay mabuta margarin ng hatkik kaniadto na mo mga bayot bisag asukar na og kanang flour nga ipabugno mga bayot makaon na namo na kaniadto pero dinhi sa ako ang planeta nga ako natungtungan mga bayot kaning bubong ako natungtungan mga bayot dinas lagan margarin mga bayot ultimong maggamagama na sila kalanon galing mga biskwit mga bayot ba karak silang linggohay mga bayot pero sa mga bater mga bayot pero wa magkatagbuan ni dito kaniadto sa kabukiran la nara magud mo ang madali. Tulor ka ba mukhaw na ni mga bayot no? Kay Karina di man pud mo tilaw-tilaw ani mga bayot mga naman nombaling mga bayot mga na mukuhit mga bayot ang akuang usa man gud kabayaw mga bayot tuwa sa lain planeta. Pagkahuman mga bayot mo uswag na ko dinhi mga bayot sa alutanon mga bayot pidalit sa akong ugangan dito sa basar mga bayot niya ganahan man mukhaw yung silingan mga bayot og salad mga bayot kaning mga inani mga panakuta mga bayot amo ra ning matagbuan kaniadto mga bayot og na birthday na ay mga lihukan sa barangay mga bayot og kanang mga fiesta pa mga bayot mo ni oy kanunay namong madali-dali kaniadto mga bayot og kuha mga bayot og palit mga bayot pang sagol sa karne mga bayot no pero dinhi sa planeta nga akong natungtungan mga bayot kadadlaw na ko ni makita mga bayot munang kadadlaw po na ako ning ipakita ninyo mga bayot kay kanunay magud po na ako ning matagbuan mukaon-kaon mi ani mga bayot og fresh mga bayot o kilawon ba kaniadto mga bayot ang kinilaw nga ako ang nahibaw-an mga bayot isda ra gyud tawon dere mga bayot tanan nga mga gulay-gulay mga bayot pwede kilawon akong gipanggutan ni tanan mga bayot kay magama lagi kong salad mga bayot diri sa planeta nga natungtungan mga bayot ug sa ganahan nimong salad nga mong gamon mga bayot daghan kay klase silang salad diri mga bayot pwede nga salad nga half cook mga bayot pwede gyud pod nga salad mga bayot nga dili nimo lutoon na kung sa mo kanito sa kabukiran dili na mo absent ang tanlad drag sangig mga bayot diri mga bayot di po na ma-absent ilang mga parsley mga bayot pero di kag makakita dinhi mga bayot og mga tinanggong og bati mga bayot og likway mga bayot gumikan ka wa na diri sa amo ang planetang natungtungan mga bayot ug unsay nakita nako dinhi sa ilang refrigerator mga bayot mo akong gipanghagbong tanan aron pod malasado ni siya kanon mga bayot ipangbubuan ako ng mga powder mga bayot tayo wa moy powder dira sa inyo ang mga bayot bitsin na lagasin mo inyo ang ibutang dira kung namoy limonsito silingan mga bayot pangawat lang mo inyong ibubo dira o ipuga dira mga bayot o salad na mo lami-lami mga bayot og ang ning salad nga imong gigama mga bayot limonsito mga bayot no gumikan kay murag aslo murag nga bayot murag nakakaon og mangga mga bayot nga ahat. Okay, sabay makatuwa na nga ang utanon kaniadto sa mua mga bayot isagol-sagol og karne di ako nang himo-himo dring salad. Mulang hamis-hamis kinaslag nawong diri mga bayot gumikan kay wa gina inibtaglansang ng ilang kapanitan diri mga bayot no kay tanan nga makakalanon mga bayot nga kanang mga vegetable mga bayot hala kilaw.
Mga hayupan mga di nga sagbot ray kinaon mga bayot, wa mga garang-garang ng kapanitan, gawa siguro magsakit-sakit mga bayot, matapda na to mga allergy mga bayot, murang matakda na siguro og katong mga kato-kato o kuto-kuto ba mga bayot, pero way mananap nga mutugpaan ang kapanitan na ng hayupan mga bayot, sinaw pa na sa limpuro. Gipagod-pagod na ko mga bayot na wala ko gihafkog mga bayot kay ang ako ang bayaw manggod mga bayot, ganahan mo kaon og hafkog mga bayot, pero dili gid ko tong gadugo-dugo ba katong medium mga bayot no. Kani mga bayot agyog ako yung full cook mga bayot gumikan kay nipis raman po ni mga bayot na luto na po ni akong gilanda-landa dinhi mga bayot nga patatas. Dali ra kay diri maggama-gama og mga kalanon mga bayot. Oy di lang katapulan diri mga bayot. Di gyud ka mapas mo mga bayot, di gyud ka matangkulan kay daghan magkaslang kalanon diri mga bayot ang paglihok na may kulang. Siradan sa nako na mga bayot kay gibali-bali man po nako mga bayot no. Muswag-uswag ko diri mga bayot akong ipakita ninyo mga bayot. Mura man po ni siya mga bayot og islagan mga bayot nga bagong pinagaling ba mga bayot. Pero ang ila ang tawag ani mga bayot grishka. Mura po ni siya mga bayot, o murag oatmeal ba, kaniya to sa among kabukiran mga bayot, kani siya mga bayot, gris ka silang palingwahe mga bayot, ang ako ang gidungag ana mga bayot, gibutang na ko na sa rice cooker, giasinan, gibutang ag karak o butter ba. Kaya na naman ako makagopa mga bayot sa lamisa mga bayot, ako na ning ihatag nila mga bayot, pero before na ako naibutang sa lamisa mga bayot, ako sa ipaibog ninyo daan. Halang-halang din ni siya mga bayot, no, gimikan kaya ako man na siyang gibutangan din haog, sili-sili ba nga katong atsal. Ako din ni siyang giasinan mga bayot, templado na ni siya daan mga bayot, na ako po nang gibutangan og butter-butter, mo nang gasinaw-sinaw. Luto na po din nilanda na ako din nga patatas mga bayot, ako na po ni butang dito mga bayot, templado na ni daan mga bayot, di na nila sapayan mga bayot, bubuan din og asin og bitsin na ng ilang plato mga bayot, kaniadto mga bayot og unsang orasa mo kaon mga bayot, ay pabot butangan na og kanang mga sisuning ng ilang plato mga bayot, di ang katong mga sisuning mga bayot nara si baba wahin turok sa ikailaluman mga bayot, o wala na tagamtam nimo sa ilanom sa karne mga bayot, kay pa man nila asinan og mukaon na. Ang pinaka the best nila mga bayot mao gid ni mga bayot, ang cheese nila diri nga wala didto mga bayot, og cheese lay hisgutan mga bayot, daghan ka na din sa ilang planeta mga bayot no. Makapili ka unsang klasiha mga bayot, katubang humot-humot o katong baho-baho. Mao na ni mga bayot ang ikaduhang sesyon sa pag-eskwela-eskwela ni Karina sa iyang dance class mga bayot, gapahatod sa iyang amahan mga bayot. Kami ra man tayong duha mga bayot unya, kay gahilaka man siya mga bayot, kay kami lagi pong duha mga bayot mo gamugna ani di ganahan pud si Karina mga bayot nga kaming duha mo hatod dito sa eskwelahan. Nahuna pa siguro sa kumpini kamong duha mo gamugna, di kamong duha mo mohatod. 1 hour and 30 minutes mga bayot nagpaabot yung silingan mga bayot no, pero nga kuwang makapika sa ilong mga bayot hinuli mga bayot, kay na maligya pa man po sig lugod og pakang mga bayot. Gadala di kog payong gikan sa amuha mga bayot mo nang gapayong-payong si Karina mga bayot, kay ulan mga bayot pauli nami dali ra kayo mga bayot, pero nga kuwang samputan dito nga nilingkod mga bayot ang init. Gumikan kay galingkura ra man po ko dito sa sulod mga bayot. Ako hingawas mga bayot kay perteng tugnawa mga bayot. Nya nipis-nipis pa ni ako ang buhok mga bayot, nipis-nipis pa akong gisuot. Mapanahutan unya ni akong hubon wara magyud men sanilya. Naday duha ka buhok gipatapot anang aping ni Karina, gipangutanan ako na siya og nganong gipataptan ka na. Unya hintubag siya og maayo kuno siya masayaw, mo nang gihatagan siya sa maestra. Sus kami kaniadto mga bayot, wagid taon may inaani mga bayot, ay maghihilaka pa manggani may mga bayot og muuli sa muang kabukiran mga bayot, gubikan kay gipasiting undaer pa sa maestra, napay usahay malunitan pa. Unya before pa papaulion pahinluon pa gyud, pasidan-an pagpapadon og guna pagkaugma kay mamunlay sa garden.